Siya mo kanya mo ako uniform di masira kay ambot nangawa maggalit ang mga butonis. Pag naging si mana napani duha pa ni butonis karon usa na lang. Sa sabon ngani. Sa sabon kana iglaba gani mukabok man ang tela. May rin di ta ni labhan no. Amo baho mo no? Nihuot tungod sa sabon. Nihuot. Diloy. Sa sabon gini. Oh, lisanan daw mo sabon. Ang butonis kinangawa na kada. Ang PC nga butonis na bilin. Di maayo.